presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi! Hello mga kasama. Kiniga po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Mangumusta ka ninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Laila. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Laila. Kini akong problema sa ako ginimbana, pero kay asawa man ko, naapil sa kus maong problema. O kung ngano, kung saan yung problema ha, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Nung isilang ka sa mundong ito. Pabuang tani mo. Pabuang kita nimo, kay mo apil, magugam sa kay apil. Oy, naunsa niya itong baboy, oy, dali sa gari. Bubitag ikantahan na nako, Ha? mga anak na nako. Ginoo ko, naunsa mo tao ni? Ngano di ay ha. Ay, luya mo ni baboy na to, be. Unsa man ni, ngano man ni, iwanan niyo mo pa kada? Hala, mao ba? Hala, wa. Nga nugutang wa, nga halos kada oras. Nag-usap man na sila, kantahan pa mga na ako. Tanawa, tanawa, naunsa na siya. Nga, lubog mo lagi na. Lison mo ginawa. Ha? Asa? Wala ipatanaw na dong, kay basig na sakit ang baboy dong. Unya sila dito na. Pulo sa luya. Pida sabal din mo rin. Sila ko nakikita na ko, masaba ang tadayo na. Pero ni mo, wag yun masaba. Kaya nagtuon rin na silang hatagan ko no. Pero ni mo, wag yun, tahimik na tahimik. Ipatanaw na sila dong, kaya ron masiguro na ito yung taon, uy. Kayot, tawgon ako akong amigong veterinarian. Uy, nagkasakit man yung imong mga baboy. Ganang sakit nga foot and mouth disease. Unsa man na siya? Sir, Asay ACF. ACF. si ACF. ASF good. African Swine Fever. Ha? Liso na di. Di na ni matabang. Kinahanglan nga pamatyo ni mga babuya. O gilumbong. Kadilikadong na imong ihaw na. O makakaot sa sila ng babuya. Anong may sakit. Mga ipalubbo lang yun sila. Perting guulat sa kong bana, oy kay perti magid niyang alkansiha. Mauto nga nakahuna-huna ang akong bana nga magdegosyo na lang siya glain. Mauto ang iyang sunod nga negosyo nga nahuna-hunaan mga manok. Unya to? Sos pre, dako kayo ng ginansiyang manok pre. Mamuhi kag mga manok nga imong paitlogon. Daldir kayo na. Mao na yung negosyo sa akong magwang aron makwartahan ng kayo. Libre gud mig itlog kada adlaw. Usahay gud manimahon lamig iti tungod sa pagkaon ng pirmi itlog. Pre, sure niya pre. Tinulog ka pre? Lagi pre. Bida ko ako pa'y may puhunan ay. Hagbay ko ng negosyo ng itlog. Kwartahan na to ko karon pre. Oo ba? Unsa bang mga laog lang pre? Kuyog ta. Ipalilay ta ka sa kumagawang ng negosyo og itlog aron makapangutana ka kung unsay buhaton. Sige pre, kay marud lugi kay kustyong baboy pre. Sige, subayan na nako yung manok. Okay, nya usaman kanusam ta mga tor kumagawang pre. Ikaw lang doon ako pre. Oy, sa. Aug ba? Adto na to.
Unsa dong? O, day. Magkuyog mo ni Porto Ugma? O, Asa mo? ato mi siyang iso negosyo itlog, day. Namin iso negosyo manok. Nabuhim day manok, day. Yun niya, paitugol po tinagana ko, no? Mao ba? Magpaseminar ka? Aw, mahog yun ang seminar taon. Kaya mo patudlo, mag-uunsaon nga kinahanglan ng buhaton, aron mo kuan ba, kadang unsa ilaw sa manok, aron madaghan ng itlog sa manok. Basta tanan, mo patudlo ko, bahala mabayad ko. Hindi ka mahadlok, maparihas na sa imong negosyong baboy. Ay, baboy man to. Sakit man tong ASFIF. O sa tingigo na to. ASPF. O, ASEF lagi. Aw, sa to, day. Basta, oy, mga to, eh. ASF, African Swine Fever. Mauna siya, itong mga manok. Di naman na matawag African Swine Fever. Huwag sila ASF. Aw, ug manok. Aw, kuan Unsa sige ba? ang sakit ana, Unsa ba? manok no. Chicken pox na. Chicken pox. Katawanan kay kaniya, day. Sabi niya, ay, mananap na imuha sa dug. Panagkap na imuhang kuan. Manok man, di chicken pox ang sakit. Ay, ang singit na, day. Bidak imuha, ta. Kau no, kumedyahan na sa ka ba? Basta. Basta, muigol kita ng manok, day. Madato, ta na. Sana all. Lain na sang nahuna-huna ang negosyo sa kong bana, mamuhi na sa siyag mga manok, aron pa itlogon. Kay daghan mang punong mangita og itlog. Hasta ang mga restaurant, mangita mag-itlog para ilang sudan. Unya to? Pre Porto. Unsa ban? Ngano sige mo kag... Uy, gawsa ka diha, gablag. Sa pre. Sa to, pre. Sa to. Wa ma-vlog, pre. Wa ni mo maon. Wala vlog, pre. Standby lang na, pre. Ay, Unya, pre. super na. Okay. Diara na, pre. Okay. Okay. Pre. Unya, pre. Unsa ban? Ha? Nasabtan ni mo gisulti sa kong magwang, pre. Oo, pre. Akong record na sa akong cellphone niya gisulti taon. Ako man sa siya gibidyohan po. May noon. Unya, asap tayo na ron. Ang mga uta, iburang gutom na. Asa ba ito brani mo? Dado ito kaon? Sige, ako inon. Unya, unsa naman? Ay, sus, okay kay day. Uy, nindot yung taon, tinuod yung nindot eh. Basta, di ba nulog yung kuno ni mo manok mo, kita yung kagdako sa mga itlog. Nya, libre pa ta, itlog ka na daw. Di man kay ko ganahan anang itlog dong, uy. Bitaw, klaro, Ano sir. ramang yung itlog ni mo akong ganahan? Murang, naay-commercial misoda eh. Nagpahilumdom na eh. Ano matiyo, ay. Ug di ta, kuan, di ta mo pahiyom, di ta tirahan. Ay, so kay kag tirahan sa asa noon sa ug atos ratada ingnon tadong style. Sabi day, maugid ka. Ako gini kay butang noon sa. No, di pahimutang. Sa una, dalon tani mo kalibunan. Una man to. Tingnan no, Thrilling po kito. mo na diha. Really mo katon kay ka. Sus. Forbida sa di mo. Ha? Ano man? Saba ka di ay. Sa una to natural mo yun na. Karon minyo na ta. Ang ampong dado ti ka sa kalibunan. Sugot ka? Natural, oy, dili na no. Sa kanal na. Kanal. Ang matag baboy ba? Tawanan ka, tawanan. Gimingaw na bitaw ko sa kalibunan. Ikaw, gimingaw ko sa kalibunan, day. Tingan? Sulti lang gimingaw ka kay. Kuan ba? Unsa ban? Unsa? Kasagingan mo itong tuyo. Birahan ka sa kasagingan. Naparaw na gid ka. Paninot diri sa tumbay, nya adto kita sa daghan kay hulmigas. Oh, mauna diha. Karong gabi iday ha. Ako nang mag-study sa ko. Karon ako sang estudyuhan tong giingon sa maguwang ni Pariporto. Arang naghana ba ning manuka dong? Pila man sila kabuok? Ay kuan 500 sila buok day. Puno pa tre. Ay, punan pa na nimo? Oh, day kay mo sa klibok manok pa sa kina. Hala no, mao ba kadaghan ba oy? Ay sige la day kay mo bra kong feed sa filmi kong feed para sa manok. Nasod gyud. Oh. Vitamins pa. Aw, kinahanglan pa rin nag-vitamin sad. Oh, ay para may misog sa manok na to. At itong ako katong usak manok ha, katong may kusog nga muhabal nga manok ha. Shh! Iglo! Tugtugaw! Wala no. Oh, ulit ihabal sa manok. Tikay ni. Kompleto mas vitamins good. Necessary Kanya. sa buo. Kanya, dali ra mang itlog de basta kato mo yung habal. Tapos siya tipid siya para pag itlog las manok, way habal-habal. Mao ba may mulambo gini imong negosyo dong no. Ang pulang taday! Unya pila may sugilanon nangitlog na ang mga manok. Unya lingaw gid kaayo ko kay ako may tigwa sa mga itlog aron ibutang sa tray. Day! Unya Day! Pila mo na kuha ang itlog ron? Pila? Imo na kulikta?
kuan dong karong buntaga hapit moabot og 1,000 nga mga itlog. Oh. Murag mga Rumble 998. 998? Asa Buwan na, buntag o udto hapon o kuan. No, na. Mga nalay kuwang para mo 1,000 dong. Unya, ipuno na dihang duha ka itlog. Awa na, 1,000 na gitanan. Ipuno ako itlog day. Pwede ra po, duha man po. Duha man ka na, sure? Duha. Aw, 1,000 na na. Oh, may no, day, vida. Sige, pagkita distributan sa atong mga itlog ba, ha? Mga tindahan akong target ron. Okay kayo dong. Unya, naglabay ang mga adlaw, hangtod di buwan, maayo gid ang dagan sa mong itlogan. Unya, to? Nay! Nay Matyo! O saman, ha? Nay Matyo! O saman, mo advance ka? Dini. Sa, kami na kagnesyo, mo advance ka? Kadungog ko balita ba? Nga doon ako ni Bagyo nga umabot. Ha? Ako ni Bagyo. Siya yung saan na ni. Saan na yung mga chicks? Si Chicks. Chicks ba? Ang manok ba? Nga, iso. Saan mo nato, no? Kaniyot tawag ko na ko spray for to. Hello? Hello, pre. Tingog tao niya, pre. Hello, pre. Pre. Oh, mayo kinitingog ka, pre. Oh, pre, ang tama, pre. Oh, pre. Papaliw ko na kung pagutan na ni Mano ni mo, pre. Kato ba, hindi ko siya tigitlog ba? Oh, akadin sa? Unsa to, pre? Usbara, pre. Paliw ko pagutan ng Mano ni mo. Kato ni Guasyante si itlog. Unsay buhat to nito, ani? Hindi may bagyo. Di may mga batay manok bagyo. Oh, tuon no, pero, ala, pre, may larga na ba nga ako maguwang? Ah. Pero kanang iya mga poultry, pre, may manong pagkabutang sa kanang mga manok niya, pre. Kaya naamang iya mga bumbong, murag yun nag-gym ang iyang manukan. Mo ba? Kanadingi mo, pre. Naaras gawas, pre. Ito pa na ako, pre. Suway lang tapos trapal, pre, para dili mga basa, mga manok. Sa kilibong ni Buok, daghan kayo. Mga matay na silang, mabugnamal maayo, matugnamal, mabasa ba? Mo ba, pre? Kaning ambot na kapunuhan, pre, no? Wabaya po, wala baga ng mga manok, pre, pero suway lang. Tabunin nila lang trapal, pre. Oh, bitaw no. Sige, pre. Mangita ko trapan para ako itabot sa poultry. Unya, unsa man na rundong? Ugma na ra ba mo abot ang bagyo? Mahala nila eh. Ang palitan na ito trapal. Wag ko kuno na nagpalitan ng trapal. Wag ko magtuong na mo ko yung bagyo ko. Ako lang tatong paparila taon palibot sa manok. O niya, kanamuro na gimuon na itong gym ba? Pero wala. Apiki naman kayo. Susbida di ay. Wag kong kahunoon na anida. Nga doon na di bagyo. Saan mo lang ani na to day? Unya, asa makagitabon ana ron? Asa magkatang itang trapal? Dakor ba kayo di? Gipangitaan gyud paagi sa kumbana nga matabunan ang mga manok nga dili gyud mabasa sa uwan. Unya sa dihang naabot na ang bagyo. Gusto pa ni bagyo hadong. May gani kay likon ni atong bahay konkreto ni. Oh, lagi day. Okay rin bahay na to day. Ako gibalakad na tumandok day. Kaniyot ako guno ko si Bitoy. Nay! Layla na! Nay, Huwag mo maganda mo kandila. Basig mag-burn out ron. naman ta emergency light nay, nagpalit na may daan. Oo pa. Tayo doon. Nangandam naman may daan nay. Kung gutumon ka na may makaon sa diha. Ay, mao ba? Ay, kakuyaw ba aning bagyo ha, oy? Agoy! Kinuo Ala. ko. Kakusog na, oy! Alawa Taon. na. Wa na, brown Eh. out na. Ah, Ay! Ako lang higta, no? Higpis siya ang tangkal, ay! Aron di kini madalas hangin. Porbida! Ay! Di kini makabuhay ng manukan, ay! Gusto ko kay hangin! Ginoo ko! Pero tigyo kusuga sa hangin o wa na may mahimo kay wa may suga. Pero tigyo ngit-ngita. Mga pagkaugma. Haladong ang atong manukan. Ang poultry. Ginoo ko! Nangawang manok! Nabuka ka poultry! Asa na itong manok taon na yun sa klibor ba itong kapen? Dagan ka ito! Pulos na kabuhi! Asa maroon itong paingon! Wah! Malasa na to ani day atong baboy taon negosyo nga sakit karon ang manok nagyag bagyo naglupad nakabuhi asa ka to paingon ang uban lupa to nga matay gito
Dong, Sige lang, day. Sige lang. Laban lang ta. Tikta mo surrender. unya. Sa kay maayo negosyo, no? Kanang dili magiagbagyo o magiagbagyo, di maunsa. Uy, kung tayo mo, pre. Pagbuot mo na kahigayunan, pre. Ko alkanse na ko, pre. Pero, bentahan lang ni kay kabawi-bawi tagamayan ni. Ya, saman, padayon kaya po ka, pre. Kita ko lang negosyo, pre. Mao ba? Saman negosyo, pre. Uy, kadagan ni mga bisikleta dong. Ah, day. Kung saan mo na nimo ipamaligya? Huwag na ibang palit, baligya tani. Pero ang toyo gina ko, pabangan tani. Ha, pabangan? Kita ko dito sa pikas sityo ba? Paabang bisikleta. Mga nga, sundon ko to. Kay kusukay nga abang bisikleta. Tayo pa niya, maayo ka na, negosyo ha. Basta pabangan, minito mo kita, mata ko sa gatos ang oras, o sa gatos ang oras, ha, timan ina, ha. Nya, 20 nakbuok. So, 20 ka buok, unya, sa ato ba, 2,000 adlaw. Unya, hangtod ganit gabi, sobra pa 2,000 adlaw. Kaayo lang, ana, di ba? Mao ba dong? Mga ina, ha! Mga white kartiyo! Dong, ano, uy, kalma, ngano man ka. Day, bida, oy, ayon eh. Ano man? Ako bisikleta ka kung di pabangan, day. Wala ibalik! Ha? Wala ibalik sa kusa, day. Ang niabang sa bisikleta, way uli! Sa mga tao tuliladan ta! Huwag ka to giulit ito spikas. Usa! Pero tigiyong malasa sa akong bana bahin aning negosyo. Pulos palpak. Una, ang baboy nahurot og kamatay kay naay mga sakit. Ang mga manok sad pulos na kabuhi kay gibagyo. Karon ang mga bisikleta nagpaabang siya, awa gipang uli. Unsa man taon ako ni pag-amama kong bana, oy nga unta muhunong na lang unta ni siya aning negosyo. Nahurot na gid iyang kwarta. Unsa man siya akong buhaton para makatabang ko. Unsa man og kamo ang pasultihon. Layla. Salamat. Good morning na to sa Lord. Thank you, Lord. Mga meron salamat sa mga... Salamat. At si Jinjin, good morning mo niya. Hi, mga mama! Thank you guys sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata niya para sa mga dago. Don Pepe Dark Chocolate. Unya, palit mo sa Diamond Yema, ugum-ugum sa Diamond Yema Espesyal. Unya, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay palit mo kay Lami. Okay, lamig yung kay na. Basta mga unay atong gamiton mga bata ang Don Pepe Tablia. Mauna nindot kay darito imnon mga bata. Samtang wa may klase kay tungod sa mga postponement sa mga klase. Mga na inom-inom tag Don Pepe Tablia samtang magduwa-duwa ta og tag Yema Espesyal. Unya OBM Espesyal o Diamond Yema Espesyal. Unya kita mga dagko og wa tay lingaw magchat-chata ang atong isumsum ang tasty fish cracker o yung Paulitos Macaroni Ranch. Nindot kaya na natong isumsum ya. Unya sa tanong mga tao ni Kuya Nick Pipito, Dudong JR Pipito o Dudong J. Inday Shen sa iyang Bromich Beach, Kuya Nick Bata Toledo, Kuya Nick Pipito. O sa tanong mga tao ni Kapitan June Ramos, kung nabuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Sa mga tao sa ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, sila Sir Ryan Gangki, Ma'am Casmer raw ang ilang mga tao niya. Ang gipagamit nga kape, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Nindot kay glami ang kaping makaptapang ron. Nindot ang timplaw niya. Para yun na to nga mga dunay gipamati sa sugar. Kay pait-pait nindot kayo niya. Manggustin niya. Daghan pang mga gipagsagol murag kining tapol nga bais. Mura naa din ha. Ang gisagol siguro din na. O niya sa tanan ha. Ang ilang gipanggamit karon sa mga opisina. Ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay nindot itrabaho kung paningtang ta. Panington gitag may. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong lawa, Gulyan. Ang atong sender Ate Pres, si Dodong Kisato, Bab? Dodong. Si Inday Layla di ay. Si Inday Layla di ay Ate Pres. Kani si Inday Layla Ate Pres. Na problema ni siya taon sa iyahang kuan. Yang bana niaging mga negosyo ba. Pero miro ang baboy siyang bana taon. Naagyag ESF katong African Swine Fever. Mura sa ako mangho taon nga ang iyang mga baboy dito sa Asturias. Agyag African Swine Fever Ate Pres. Purot yun. Unya, negosyo siyang banok.
agi ang pong bagyo hurot o kawagtang yang mga manok. Diin makaya niya. Ang iyang dibun nga nila silingan na maligyan ng mga ginasal manok. Ate Pres. Unya, ang sunod ka na pusa niyang ako ana Ate Pres, bisikleta. Kada ba paabang bisikleta, 100 oras. Karon palit siya 20 ka mong bisikleta, puro sa mga mountain bike, mga malon-malon pag yun. Karon wa nam giuli Ate Pres, giabanga ko sa gato sa oras. Wa na giuli, wa na yung sa uli. Diretso magsibat. Di diretso si bata ni. Dili ka nang katong iya ka. Kuya man to. Ang sa Nga ato. magpaabang kay bisikleta. Ito, Na kuya, wala Ate ka kailan tao. Abang. Mga bitaw tinuod daw Ate Pres. Mangawat mo ka ng uban. Kana panungan ako Kana anak ka, oh. Ay, sa dili pa na ita matapos sa Tipres ba? Di pa ta mahumakuan. Thank you kayo sa kapaya sa Tipres, ha? Kay mong ihatag. Salamat kayo. Tamis ra ba kayo? Salamat kayo. Salamat ito pa kuno dagan. Dito payot Gawin mo, Pedro. Thank you kayo. Thank you Kuhaan kayo, Tipres. manggulan ka na nangatagak kita kaya nabali magbagyong punuan. Oh, lagi. Thank you kayo. Ba? Manalingsing man Ate Pres. Oh. Manalingsing man na. Naade sa lingsing sa ubos. Ito Ade ba? mga pud. Ade ba? Oo, basta Bisaya, pero dili gini Bisaya ang kapaya, Digyan, kaya ba? man lingsing. Di ba ba? Balik ta. Balik ta sa Aritang Layla. Unti pangutan na kanto niya, ha? Unsaon man din niya yung bana taon nga si... Kisa tingan siya bana, dong, dong? Ha? Sa tingan siya bana? Tarawa ko rito. Layla niya yung bana. Si Kuan Manggod, si... Dilayla. Mateo. Si Mateo, bam. Diretso lang tagpaambitlan. Okay, dito Ang pa. nga sa yung bana si... Mateo. Mutaklo sa niya kumasahon kay Mateo. Mateo? Oh, Ano ba? Mateo 10, versikulo 29, ngadto sa 30. Ingon diri ay, sa gagmayng kantidad, makapalit na kamugduha kagagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahug sa yuta kun way pagtugot sa inyong amahan. Karon, ikaw Pedro, tuwam di ko sa probinsya, pagbagyo, kita kailangan ng tagak? Wa. Naabang, gitirador. Nakatuling ko rin yung samuang na sumpila di sa kalsada. Di sayaw may gisgutan. Di rin ito sayaw, ma'am. Di lang sayaw, di lang matagak ko. Ang ako mo sabot, tagsara ka kita langgam nga matagak sa bagyo. Tagsara ka kita guryon, kagbay ka ng guryon, mga napagyo gamay anan, tamsi. Oh. Napapagyo gamay si bam. Oh. Katong pirot. Bao mo ni kinagamyan yun, kanang pirot. Pirot? Saan ang gama? Ang sa'y tuno, anak? Kaya pirot. Ano ulit tingog? Mau na itig-chik sa kanang grado. Kurik! Abay na, bab, ano ay? Naamoy langgam. Goliath. Ay. Ang langgam nga, wana ko ikita karon sa mua ka nang gitawag og lutgot. Masa lutot? Maura na langgam nga magpuyo sa lungag sa bato. Ug maura na langgam ati Siloy di ay. Dili na siloy. Gamay na murara na nakuha sa dako-dako na gamay stamsi pero maura na langgam ati pres nga ang babae color brown, ang laki itom. Mo ba? Oh, wala na ko kita sa amo Lutgot? Wala siguro na naman. Ang kinagamyan, tingali ka na sa Lindanaw. Di mo na nakam lang nila. Padayon ta. Padayon ta. Ako nang gibasa gulyat kay kanigingon nga bisag wali sa kanila kung way pagbuot sa mandi matagak. Kadto bang giingon nga mga manok. Muna ako ni siyang gibasa. Karon ni negosyo naman sa tiyaglaen, mga bisikleta, mga unsa pa to, hilig yung tiyag negosyo. Ari na lang ta sa kanang giingon nga all of the above. Kuyang buhaton gulat. Ari ay, human sa Mateo, ari ta sa Juan 15, versikulo 5. Kani, dani tanan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako, ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay, kung wala ako, wala kamoy mahimo. Si Ginoong Jesus mo nagsulti ani. Dahil tanan. Ang buti pa sabot, ang imong pagnegosyo, di ba ka namang negosyo, gulat ka ng magnegosyo, bro, mga motor, paabangan, pabenditahan, nanas pare. In fairness sa bang reliyon, no? Ang akong buti sabot ani, what magdag reliyon, akong buti sabot nga, hilig magnegosyo imong bana ma'am kanang ubanig yung mga pag-ampo. Ampo bitaw. Kasi akong gibasa ro diha ningon masinog Ginoong Hesus, wala kamoy mahimo kung wala ako. Pero ug ari kang Pedro Goliath lahira. Nano is Pedro? Di ba ko nabawa ang mga uyab mo 16? Oh. Salamat ko pinangan dito lumano. Kada ko ang puzzle, tihon.